September, adlaw na ito yapon, sunod na sa Oktubre, mga kalambo, Pasko rin yun. Diba? So, ating kauban na karoon mga buntaga, mga kalambo, atong kauban, atos pa yung partner. Ngayon doon na, nabutos na ba yung mga pilaskuhan, mga kalambo, lambo alin, malambong adlaw, kanimo lambo alin. Malambuong adlaw di kanimo lambo doon. Siyempre, usa ka mainit kaayo Yes, so no? Gawa sa malambong adlaw sa atong mga suking tigpaminaw, ingon man diya sa atong mga suking viewers sa atong live broadcast, pinaagi sa ato ang Misamis Oriental Provincial Information Office nga Facebook page. Hello diha kaninyong tanan. And of course, Merry Christmas! yes, Lambo doon, nagpapagagit sa mga pinutusa sa nilalpo. Lagi? So sige, mag-exchange gift na kami na po doon. Ang saba ko maputos ng aso, no? Kaya hapon ko maputos sa ako. Siya. Yeah, mga kaigsuunan, mag-uban-uban ang sa kita karon nga maamindot ka ay mga Tuesday morning. And what's good lang mo to? Good news sa tanan, dili na lang kita sa paunas na. yes, oo. 1 hour and a half sa una. Ang lugar to atong ga-i-play nga atong Mr. Cares nga Drama, oo. no, katong pinangga ko ni Bambi nga drama series. Karon mga kaigsuunan na dugangan pagid kita no og another 30 minutes. Oo, so taas na kayo nga itong oras karon na. Taas na ang atong mga atong oras para mas daghan ang atong mahisgutan ng kalambuan Yes. sa lalawigan sa Misamis Oriental. Paabot gina to lang bolin ang punto by punto gyud nga isgutanan kaya di man to kalimod lang bolin na matag simana gyud ubay-ubay pod nga mga kalihukan ug kalambuan nga giugmad sa atong lalawigan. So kinahanglan pod masayran sa katawan matag simana matag adlaw nga Martes, di ba? Yes. Oh, so muna karon nga napalingkamot po ng taon ang ato ang gobernador nga ato sa nga istasyon nga matagaan po kay gayunan nga ma-extend ang atong oras kay daghan kay kabitin sa atong programa lang bolin, di ba? Daghan gid kayo lambo doon kay lagi kabalo kita no nga sa kaluag pod sa lalawigan sa Misamis Oriental ug lagi na pod nga sa ka workaholic sa atong langdong Governor Bambi Amano nga kana bitang wala gyoy kanang oras nga dull hours no Yes. doon daghan kay mga aktibidades, daghan kay mga proyekto, programa nga permi i-implementar. Usahay gani dili na maigo ang 24 hours sa usa ka adlaw mga kaigsuunan. So daghan gid kaayo unta kitang mahisgutan mo na nakilugangan gid nato og 30 minutes kay para at least man lang makabalo mo no because everybody has the right, di ba? Sila pud nang katungod lang doon no isip nga mga lumulupyo sa Misamis Oriental nga makabalo kung unsa kining mga gikabisihan sa atong panggamhanan sa lalawigan. So Yes, so now starting today, so good na ta sa ato ang 2 hours nga programming. And una sa alas 7, madunggan ninyo ang atong pinangga ko ni Bambi nga drama series. Paminaw gid mo ni ana kay diha ninyo madunggan no ang mga tinuod gyud nga mga sugilanon sa atong mga beneficiaryo sa programang Miss or Cares ingon man sa uban pa nga mga programa ni Governor Bambi Amano. And then after that, magsugod dayon kita kami ni Lambo doon ug syempre uban-uban ang atong amahan sa lalawigan Governor Bambi Amano. But for now, ato pang giulat-ulatan si Governor. Yes, so kami lang sa nilambo doon ang inyong kauban karon. Good morning sa tanan nga naminaw diha sa Kapitolyo Provincial, nagsugod na og log-in lambo doon Yes, atong mga kauban sa buhat diha. Tanan na si Ma'am Fe Cortez naka-log-in sa ako. Ingon man syempre ang akong walay absent nga doy sa Medina. wow, pabuhi sa dugo oo. Matod pa diri naglagin po karon lang bolin si Sir Stanley Uriarte sa PPDO. Ayan. O niya dayon matod pa diri wonderful Tuesday to you. Ging Don and Gov Bambi from Ma'am Miridin Okot sa Miss or Cares. Dagan mo katong tanan Miss or Cares at ECCD pag yun. O niya murag sa usapan sa mga beauty contestant po diha. Lagi na. So yes. Budget office nakalag-in nagnaminaw kami clear takaron dito. Yes, lambo doon si ang atong maabtikon kaayo no nga tourism officer sa Binuangan naglag-in karon soy maayong buntag diha kang imo og sa tibuok nga mga kapamilya nato diha sa O niya dayon may adlaw ka diha go Bambi lambo doon og galambolin from HR Imo family. Ma'am Jessica Galindo, di ba? Ma'am Inday. And of Yes. course, log-in
po diretso karon ang vet ug ang pagro, headed of course by the ever charismatic Doc Resma. Doc, Yes. kung tagya kanimo. Okay, lambualin, ato nang ipasiuna karon ang unsa ba atong madagko ng mga isugutanan ko lambualin karong adlaw sa atong panaguban, di ba? Unsa atong mga hisgutanan karong buntaga? Dagko kayo, yes. Sige. Kitay atong ibalita sa atong mga kaigsuunan ang 518 million Sus, Ginoo ko. no sa budget o nagasto sa infrastruktura dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Tangi at tangi ka na ninyo mga Yes, oo. Unya dayon lambualin aging suporta po sa probinsya, walay puwas, walay putol, walay bugto nga pagtabang sa probinsya nga sa mga kapulisan, lain na pod nga mga handheld radio, di ba? Gitunol. Oo. mga handheld radio. Yes. Pero no, makabalos ang taunsa ning gamit ani mga handheld radio ug nga over kanini ni Governor Bambi Emano sa atong mga kaigsuunan kapulisan sa lalawigan. Yes, unya dayon lambualin usa po natong kalihukan natong milabay nga semana mo ang pag-sponsor nato ning 21st Milo Little Olympics 2017, di ba? Lagay ni siya sa Grabe. mga Little Olympians. Doon, bibigyan mo pa dayo no, sa atong mga hisgutanan, mga no, we are very much privileged. English. No, kay karong mga panahon na hidangat na gayo din sa atong istasyon ug nakig-uban na kanatong tanan ang atong amahan sa lalawigan. Tan go. Bambi Emano. Mayong buntag lambo lin, mayong buntag lambo doon o ganina nakapanimbayaman mo nga nauna pero wala pa mo nakapanimbaya sa ato din unhanta mo. Merry Christmas. Ay, Una mo una ko. Sa radyo man mo actually. Merry Christmas din, Merry Christmas doon. And of course, Merry Christmas ang lambo ni Cole. Yes, so Merry Christmas po kang lambo Becky and lambo Bell and lambo Dudes Valencia, no? Yes. Merry Christmas. Ay na rin yung pusta Dudes, no? Yung regalo sa ako, no? Tawag kag nakasalupin lang. Wala'y problema. pwede Wala'y problema. Okay ra. Bisan magpusto ni mong newspaper, wag yung problema lambo Dudes, no? And of course, anyway, maayong buntag bitaw sa tanan mga igsoon, gisugdan man gud ni Lambo lining Pasko ni Lambo doon. Buot po kumanimbaya sa maundanon, malipayon kay nga Pasko sa atong mabuot nga mga tag-iya og nagdumala sa atong sibihan dinhi sa Ultra Radio. Tural sa mga tag-iya niini, nga labihan kayo ka religyoso, Ultra June and Girly Suwan. Sir, ma'am, salamat kayo sa laing kahigayunan, labi na sa ilang anak na abogado, nantip kay sa labutan, ug nagtuo ko, dili lang kunsihal ang maabtanan ni daghan pa. Yes, ang tinuod. maabtan ini nga pagpamunuan, ug pagpangalagad sa katawhan, dili lang sa dakbayan sa Cagayan de Oro, bisan man gani sa lalawigan, o entero Pilipinas, bata pagod, abogado lang po doon. Tinudo. Ultra and Kagawad Lurdan Suwan. And of course, kang Mr. Ulbo. Always. Kaya nga tao, gapurol pa ko lambo doon, lambo lin. Nana sa sabihan, tinuod, no? Ultra Frank Mendez, ang atong station manager. Kang Ultra June Espinosa, kang Ultra Emiliedo, Ultra Bert Amlayo, Ultra Bong sa Lipungan, sa Kulingan, Ultra Roldan Sagosa, and Ultra Darvelin Kabaring. And of course, atong mga technician lambo doon. Engineer Ricky Langga, Engineer Melcher Palania, and Engineer Chamber Dirial. Engineer! Amat engineer. And of course, Engineer Toto. Okay. Mura og gisamok galing ka din na karon ni Bel og ni Becky engineer murang atas dul di samok-samok na din mo engineer. Na puli ka na engineer. Pakabuka na di engineer. And yeah, of course, lambo lin ang atong pagpanimbaya pod sa atong kanunay sa 23 ka mga munisipyo, duha ka mga dakbayan, El Salvador ug ang Hinguog, ang atong dakbayan sa Cagayan de Oro, ang atong mga silingan nga mga lungsod ug lalawigan, sa atong mga mayores, mga vice mayores, mga konsihal, atong mga kapitan, atong mga barangay kagawad, ang atong mga functionaries, mga PHW,
BNS, BPO, Tanod, Lupon, Daycare, puro president, puro presidente sa mga mag-uuma, mag-iisda, Yes, oo. sa nagkadayang hugpong lambo doon. And of course, sa katong mga maligyaay sa kamerkaduhan, ang mamalitay sa mga dagkong tindahan karon sa mall, ano pa man. Ready na ako bang Ready na ang katong yung nas mga merkado karon mga labasira, oo. mga matansero, Yes. marami na sila, mga professional nato, mga doktor, ang mga mananambal, mga nurses, ang atong mga magtutudlo, Yeah. mga hero. And of course, ang atong pamilya sa Miss Orcare. Yeah, always po na sila. Akot, Pipip Akot, ang cluster staff, ang atong mga MBC. Kugigi kayo, no? Makita ni mo lambo doon nga sa matag drama din sa pinangga ko ni Bambi. Ang mga MBC dako gyud kay kahilang bigitan Tinuod, no, oo. sa pag-implementar sa atong programa sa Miss Orcares and sa PDRRMO family, no, kang si Ginoy, PDRRMO Jundi, sa tanan atong MC, AC, sa atong DW. Maayo kayong buntag diya sa inyo kung nagapanghinawot nga naa kamo sa kapiskay sa inyong panglawas and lambo doon. Subo man nga magsugod sa susama, pero bold kong itunol ang akong pagpasubo. Akong suod gyud kay nga higala si Mr. Alvin Liabore. Kuyo. Gibawian ang taon sa iyang hinulmang kinabuhi. Subo kay kulambo doon kay sa among mga higala, hindi ko malimot, 30 na kabuok niya, pito ang at 30 kalaki, pito ang babae. Unya sa 37 siya pa ang pinakaunang gibawian sa kinabuhi. Niya manghud kay lambo doon, walay bisyo, dili ga sigarilyo, dili ga inom. Ang iyang bisyo ato basketball ra gyud taon. Subo kayo gibawian sa kinulmang kinabuhi. Akong pagpahasubo nga na sa iyang mga ginikanan, labi na diya kang Jenny, no? Sa ilo ako kayo nga wa pa ko makadalikyat ting kamot na yun ko nga makaapas. Medyo bata pa kaya si Liabore, di ba? 38 man siguro siya. Sus, you know, 38. Oo, luoy kaayo. Lagi. Sus, butan. Motong tinuod nga gentle giant ba? No, nga bata pa kaayo, taas, sintro ko to sa basketball. Wagay kontra. Silingan man mo lambolin, di ba? Silingan sila lambolin. Sa kaswagan. So, akong pagpasabo. So, di sa tanan may buntag. May buntag dia kang Engineer Rene Gingging sa Miss Hotel na minaw siya karon. Kang Engineer June Balo sa MIS, no? And of course, PDRRMO staff sa Miss Orcares Claveria. Yes. Naminaw sila karon din na good morning, buntag o tugnaw siguro kayong Claveria karon. Foggy. And yeah, atong secretary sa local school board, Mr. for Jerome. internal audit, Jerome Mundo, and Emmy Grace Mabilin, of course, sa assessor, and at the same time sigurado ko ang nakatudyo na ginambana pero Always. Eric gina. Una si Grace, na si Eric na Okay, special po na itong i-mention karon sa karong bulan September, atong gisaulog po karon ang National Teachers Month, di ba? Sa mga magtutudlo, lambalin, di ba? isa sa Oo. sige Basta mga maestro. okay, ano ba sa may sige kan ano mo silang buhatin is a very passionate person and more so passionate magikalin sa tanan butang even sa imong pag-MC sa imong mga trabaho but Yes. more so gid din siya kung teacher so Teachers. siya to pauna Sige. Imo panahon na. registered teacher Lambo Lin teacher Lin bad teacher Lin please Bitaw lang po doon, no? Hindi mong na-mention na congratulations sa tanang mga maestra, no? Yes, so. Abot na sa nga to ang bulan, no? 12 months o sa katuig na agi bulan nagi alokar para sa mga magtutudlo lang po doon. Yes, Kay, so. isip ako sa ka magtutudlo po, no? For how many years? I taught in high school. So, balog ko lang po doon na dili isa gid siya sa yon. So, of course, daghan kayong salamat sa inyong paghatag, no? Sa inyong kinabuhi. Life gid, no? Sa inyong oras, ug tanan na, no? Diya sa pag-umol sa atong mga kabatan-una. Yeah, so Happy Teachers Month. Yeah, grabe. mayong buntag sa tanan mga Rogelio Rogelio. Kita lider ng Rogelio? Kita lider ng Rogelio? Mayor Clint
Ano gitna? Aurelio. Oo. And of course, si Melchor Redondo. Malang buong martes sa tanan, labi na sa kang Governor Bambi. Salamat kayo. Siya ang buong staff, Tagalog Wow. ang buong staff sa Extension Office. Sagod sa uban sa mga pasyente. Tao na minaw sa Oo. programang Lambo Misor. Yes. Muntag dia Melchor. And of course, naniya po din ni Lambo doon na minaw sa ato karon si Jim Ox. Monitor ha. And of course, ang iyang mama nga lamig kay luto. Ano yung ba, di ba? Kadumdum ka? Kada mga tota, ulang gina inyo na, o kalimango gina inyo dito, palangga kayo mo. Labas kayo? Mag-unsay tawag na. Sugba? Sugba rin kami sa tambok kay nagpapay na binanggit. Grabe. Mama Nenen. Mama Nenen, of course. Mama Nenen, o Papa Toto. Yes. Oh. Yeah, anong papa ni Jimmy kay bisan daw gahunghong kay dako kay tingog pa. Yeah. Yeah. And grabe pa kondisyon karon ni Jimmy, antay ka. Ay cool ba kay nagpaniwang. Eh kung muli ka Jimmy siya nga kansawan mo kuni mo gog mga dako kuntian mo nang karon di siya dagan nang payon kibong musod do, payon gan sa poblasyon. Yeah, grabe. And ay muntag diha Mama Nenen unya kanay mong daughter-in-law Mama Nenen kay dako kay budget sa kaon no. Mama Nenen no kay dako kay budget sa kaon kay mo nang patulon man siguro lawas si Jimmy. Ako nang gidadi ko kay pamilya lagi Mama Nenen balos lagi ko sa imo. Naiutang si Lilay kabalo si Jimmy ana. Oh, naiutang si Lilay karon. Kailangan ba? Okay. No, sa atong mga igsuon sa magsaytay. And may buntag din na ka Wigo, anak ni Attorney Jun Cobilio, si Wigo. Nakamonitor po siya karon. Minaw sila karon. Airplane, minaw sila, nag-live stream sila. Okay. Yeah. Trabaho. Kanya yung to the government sa ato special mention po, di karon po nga bulan gisaulog po sa ato mga katikista kung katikitical week po karon. Simbahan. Of course. No, actually, tungod na sa isa na to ka-program sa itong radio station. Yes, Ang atong pagpanimbaya, nining atong mga katikista lang. Yes, oo. Kani sila is a very important part actually sa tanan nga pagtuo. No? And kani sila mga kuan guni sila lambo doon kanang bitawng tawag kanang mga volunteers. Yes, volunteer na sila. Sila yung mga sukulan pero nahagyod kanunay nagadayig, nagaampo, nagakanta sa ngalan sa atong labawng makagagaho. Yes, oo. Katikis teachers po din. Yes, Tanunan sa simbahan. Naikulba kay si Dinky. Malambuong Buntagov, Lambo Don, Lambo Alin. Listening in Radio Ultra. Si Jim Ox Gov, spoiled ni Lilay. Pulipata niya. Yes. Pasensya tayo. Si Ulagi, bitan, hindi ka sa birthday, si di ba? Fernando, Vincent, Tiffany, Oo. Abu Susetdi. Kataas mo tayo, ba? Natagot si Nicole, tama Nicole. Minsan kaya sila dun sa bata, di ba? Grabe kataas, isa kalinya. Oo. Engineer Legaspi. Di ba? Engineer Legaspi, nakamonitor po karon sa PTO. Di ba? Yeah. And of course, ang cooperative office na minay. Sister Ronald Violon Pod, treasurer. PDRR El Salvador staff sa nakamonitor po karon. PDRR El Salvador. Yes. Good morning. Ang GMT family. GMT. Morning. Yeah, ay proposal po din ni abot ka na ko plano pa hinuon lang mo doon nga basin karong Disyembre may na si Rogelio Intot and of course si Alberto Buboy Akain nga di nagalagin di ko na Nakalagay na sir, nakalagay na karon. Di ko nagabasaan nga reklamo man. and of course si Roy Makabudbud ang doon na ilang plano nga padayon Pilipino Sports Fest karong Disyembre no. Ilang plano ko no is upat ka teams, duwa sa province, duwa sa Cagayan de Oro unya kuanen lang mo doon. By district ang ilang team. No? So anyway, sa tanan lang mo doon na nag-log in, sa tanan teachers, you knew, and I have always openly told you
that you are my heroes. No? Yes. Rizalde Dispart, Bonifacio fought for us, but for me, the real heroes are our teachers of this millennia. No, dili tungod sa inyong pag-umol sa among mga kabatanunan, walay paingnan kini nga nasod. Tungod sa inyo, bisan sa kagamay sa inyong suhulan, bisan sa kalayo, lambo doon, lambo lin. You know, before I was able to join Milo nga activity, nakaagi ko sa opisina, kay hindi man ang entrance sa likod, sa opisina ni Dr. Cherry Lembaco. And sa pag-agi na ako, timing kayo nga dunay bag-o nga 42 ka teachers nga hire. Oh. And na-timingan po nga naabdan ako dito si Regional Director Farnazo. Nga pag-abot na ko dito Lambo doon, Lambo Lin, naghatag sila ng orientation. And ang gibuhat ni Director Farnazo, giuna niya kuha mga upat naman siguro to ka folder. So upat ka folder Lambo doon, Lambo Lin. Ang iyang ipatindog o gitawag sa atubangan ang mga teachers nga dito na assign sa Lagyo kay nga lugar. Nagoy Lakbangan, na dito ang Minalwang. So yung ipatawag upat to ka mga barangay nga Lagyo gyud kaayo. And ako bilib ko Lambo doon ba Lambo Lin. You know, when you're a new teacher, you're very, very young, Lambo Lin, and you will be assigned in areas like Minalwang, Lakbangan, and dawat you down for the sake of teaching the next generation of this country. That's why I salute all our teachers, same as I salute our men and women in uniform, but I salute our teachers. And today, you will be celebrating your Teachers Month. I hope and we will really pray for you, not only for good health, dili lang sa maayong kapiskay sa inyong panglawas, pero ang kakugi sa inyong pagpaningkamot nga magpadayon gyud sa pag-umol sa atong kabatanunan. Sa tanan teachers, we love you, and as much as possible, we will take good care of you, and hopefully the provincial government will be a friend, an ally, and a partner para sa pagkabuot sa edukasyon sa atong kabatanunan. Yes, congratulations sa tanang mga teachers. Yes. Yan. So, okay, ato sige. po yung i-greet ang atong Papa family. Caroline Kaili. Actually, walang na ako nabasa diretso. And of course, Gov, taghan ko nung kayong salamat gikan sa Binuangan Tourism Office. Ay, aktibo sa kanilang tourism officer na Lambo Lin. pa. Yeah, grabe, nag-MC pagani atong culmination activity nila sa events management sa atong Atom, no? And Casey, as promised, yeah, we will give you your healing pool. Yes. I made that I openly told them, and you know, and for people who knew me, mabuhi gani kong pulong ni nay kumubad-bad ni ana, no? Ning kamot kung ako nang matuman uban sa atong Mayor Abaw, uban pod sa atong kaparian dinha Lambo doon. Mensahe sa publiko, good morning Lambo doon, minaw ko karon sa inyo, lanog-lanog daw sa kayo sa hasaan, gikan kang Baby Vega. Oh, hasaan. Hi, Lambo Alin, Lambo Don, galandong Governor Bambi, Emano, mayong buntag, gikan diri sa Barangay Awang. Layo-layo po na. Sa Awang, okay. Okay, so mga Kalambo, nagkaparin ka mo sa pagsunod sa ato ang tulumanon na tulumanon sa probinsya, kauban na ito kung buntaga, mga Kalambo, ato amahan sa Luwigan. Kung doon ako may buti paabot ng mga mensahe, opinion, Lamboalin, ilalang i-text o i-send ng mga numero. So smart users, mga Kalambo, muna ito numero 0950 0950 933 933 3562. 3562. Sa mga smart users na siya sa Globe Lamboalin. Para po sa mga Globe and TM subscribers, pwede ninyong ipaabot ang inyong mga mensahe. Ani nga numero 0977 1818769. Again, para sa mga Globe and TM subscribers, pwedeng i-text sa 0977 1818769. Yes, At join mo sa atong mga isgutanang pinaagi sa pagpaabot sa mga text messages atong mga numero. So Lambo doon. Before ta mo adto sa atong mga hisgutanan, no, nga dagko pug kaay mga kalambuan sa lalawigan. Adto sa atong mga panawagan, Governor Bambi, sir.
padayon gihapon ang atong pagsuporta sa atong kandidata sa Miss Philippines. Yeah. Miss Millennial Philippines 2017. Actually, Lambo Lin, no? Duha na karon Lambo Lin. Dili na ta kay usa lang sa Miss Millennial. Oo. Virginia Chi, our Miss Kuyamis, has, represented very, very well ang atong probinsya sa Misamis Oriental, no? And, for pila naka-program sa ako nakita sa television, yag yung ipaningkamutan Lambo Lin, mayag yung paila ang Misamis Oriental sa intiro kalibutan. Yes. Ano mo yung kung kalibutan, kaya naman din ni sila ay kanang mugawas man din ni sila kaya yuto sa kaya ang akong mga ayan gikan sa gawas sa nasod ang akong mga paryente nag-text Lambo Lin kaya naman ay kanang murag punta na TFC ba na ng Filipino channel ba ng Filipino channel. yeah and I don't know if that's the term gamito na kay di ko kabalo but they were able to watch Virgin at Chi and wala pa ba mahuman kailangan pa sa inyong mga boto mga igsuon Yes, so- you have to vote through sa social network karon panahon na sigurong ipakita nato nga magtinabang ta Virginet is doing her part the provincial government I think is doing its part now it's your turn no kamo na pod ang mga katawhan nga naminaw nga kamo na pod ang mubuhat sa inyong parte simple kayo sa pagbutar lang no and dugang ni ana kagahapon pod of course ang atong Isa na po 2016 ka kandidata. yeah Miss Cagayan de Oro nga nahumana sa iyang reign termino pagka Miss Cagayan nakahukom nga representahan niya ang lalawigan sa Misamis Oriental sa Miss Scuba Philippines 2017 Yes. unsa ning scuba diving Lambo Lin and lipay ta kaayo kay sa 15 ka kandidata na ay gamay taon siya nga adbantahe kay siya ra ang license nga diver and kung mudaog man galing siya karong Oktubre 7 dito sa Kaulungan siya ang mo representar dili lang sa Misamis Oriental siya ang mo representar pod paingon ngadto sa Malaysia Oh, okay. na nindot kay Lambo and imagine nga iyang ma-promote ang Pilipinas pero dili niya mahikalimtan pag-promote gyud ang Misamis Oriental yato man siyang kandidata storya biya may kagapon sa opisina Lambo Lin dagang ngunong taong nangutana ngano kung gikan siya sa Cagayan de Oro nya karon naa siya sa Misamis Oriental kung grabe naman pod bisan kana na apilon pagyapon sa pagkumpara Oh. di na lang kumusulti kung unsa ka hugot ang atong suporta kung itandi sa uban kay di man ta maayo mag-compare pero malipayon kay siya ug garbuso kay siyang nagdala sa ngalan sa tingog sa lalawigan sa Misamis Oriental in fact Lambo Lin ning kamot gid taon siya nga madala ang atong mga tourist spots no sa lalawigan and let it be a unity of people from Cagayan de Oro and Yes. Misamis Oriental para sa ako murag we do not have to divide Yes, kunodo. kay ko ang kalambuan sa lalawigan kalambuan mo na sa dakbayan Exactly. ang kalambuan sa dakbayan sa Cagayan kalambuan man po nato sa Misamis Oriental parihara po na sa kapakyasan no? Kung mapakyas sila mapakyas man po Lambo Lin Tinodo. so para kanako mangay nga hiusaan no ikaduha Lambo Lin ana bitaw ang itawag nga crab mentality nga imbis nga naana sa taas ang uban atong birahon gyud pagpaubos ang atong tang tuyo nga kung ang uban nga naa sa taas atong tabangan nga matulod pataas Tinodo. kay ug naa siya sa taas sayo na ang iyang pagtabang ka nato pagbiragi ka naa sa ubos no muna nga I am praying also that we are supporting and we will support ang atong kandidata sa Miss Millennial si Miss Virgin Chi and back to back we should also support Miss Doloriel no Sherlyn Legaspi Doloriel para sa gibuhat nga Miss Scuba Philippines 2017 or Miss Scuba Diver Philippines no tanawa galing ninyo na mga igsuon kung gikan kamo sa
kanin man gud ang scuba diving nindot pero dili pud susama ka barato nga hobby. Ang hobby, Oo. Pero kung doon ay 30 ka buklambolin nga mga diver mo bisita foreign national Yes. unya mupuyo siya lambolin sa Cagayan de Oro. Kinsa ba mo benepisyo? Misamis Oriental lang? Dili. Apil ka mo sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang iyang hotel, ang iyang pagkaon, mo man ang isweldo sa atong mga roomboy, sa atong mga hotel ug in personnel. Ang ilang pagkaon na mo, lin lang mo doon ka ng mga restaurant, makita, isweldo po sa mga waiter. So makita nimo kung ang mga van drivers, taxi, jeepney, di ba? Sila man ang mo benepisyo ni anak tanan. So, I hope that we will be supporting all of our candidates. Ang Miss Millennial, ang coronation will be on 30 man siguro, October 30. Kunya ang kang Miss Dolorial marag October 10 man siguro kung dili ko masayo. Yes, So atong suportaan palihog. nindot kayo, di So, ba? saan pagsuporta? Of course, mga kaigsuunan, pwede ninyong pangitaw ng ilaha mga Facebook page. Para sa Miss Millennial, Misamis Oriental. O para po sa Miss Scuba Diver Philippines 2017, ang ilag yung general nga Facebook page. So, pangita lang ang Miss Scuba Diver Philippines 2017 and then pangitaon ninyo ang picture sa Misamis Oriental na nga kandidata. Again, ang pangalan sa atong maanyag kaayo nga kandidata and of course, licensed pag yun siya nga scuba diver is Sherlyn Legaspe Doloria. Yes, so nagbunga na gyud ni siya lambualin sa pagpaningkamot lugar sa probinsya Governor Bambi sir sa pag-develop din sa kawas lugar kada ato mga falls, ato mga pagkaon na natay ka promote na si Miss Che, di ba? Yes. Karon pud sa dagat po karon sir, naano po ga-promote di ba? Labi na po sa mga programa po kanang bitong pagsuporta gyud panon sa mga bakaw karon panahon na nga. Grabe na sa kay ka Actually. kuha na kay lambo na sila lawigas sa Mix Oriental, di ba? Pag-preserve So sa balance ating kayo. world. Oh, di ba? Balance kayo. Ako doon, dili may mo din ato panimbayahon. Sorry, ang atong sugod nga gala sa balinga sa Bobby, Yule, Ulan, hindi na siya kaka-absent. Huwag gini siya, oo. No, may Ang buntag. balingwan sad, naminaw po sila karon na gov, si Mr. Louie o silang vice mayor. Louie and Vice Mayor Bella Beha Ungka Chudilia. Kita mi atong Sunday. And of course, kang Pastor Henji Galagnara. Buntag dia. Marvy. Yes. Nanao si Marvy, Kapitan Marvy, Vice Mayor Marvy sa ato karon Rodriguez sa Camiguin. Wow, hello. And Dr. Bobby and Dr. Aviz, of course. And Father Datoy, mayong buntag dia kanimo. Matod pa ni scanner diri nga commitment is better than promises. Actually, yeah. That's why we never promise. And every time we promise something, we promise something, we make it a point that we are able to deliver. Yeah. Yes, so So committed yun nga ma-deliver. Please be informed. Ano alam mo, Lynn? Go Bambi, please be informed, water system El Salvador, ay, asan to, really no good. Oh, okay. Naman tayo local government din ha. So, ato lang sang iagi sa atong dakbayan. Yes. Kung manginanan siya sa tabang, makalao mo nga, dili po na ko ihikaw ang pagtabang diya sa inyo. Ang noon, kanon sa Mulugan, nga barangay Mulugan, ato na under sa provincial government, na atong gitunol ang management sa barangay na government kang Kapitan Soldivilio. Alright. barangay Uno Balingasan, daghang salamat sa imong kaayo ug pagserbisyo sa katawan. Advance Merry Christmas from VW. Dahil man from BW Dulong. Dulong. And PW Dulong, may bunta. Good day, Yes. Bob. Nana, minaw, mi karon diri barangay Kalatkat. Good morning. Kapitay, Kapitan Hermie Dudong. Be, may rabang tingin, babay magkiyang-kiyang ni. Magkiyang-kiyang man eh. From Luz Bandon Elementary School. Hasaan eh. Good morning sa mga ginikanan. daw. Pasalamat, gipatiwas yun ni, sa ila siguro ning covered court. Covered court. Ano yung covered court. Yeah, di siya magpabaliban si Kapitan Pagaspas kay Kapitan Benny di pabaliban. Yes. Okay, so ato pa rin ng Governor Bambi sa tisgutanan gan nagisgot man ta about gyapon sa turismo. And then mula gid pag tinabangay gid sa Luwigan ug sa Dakbayan mo na importante din gani usa na pud gi-prove na pud ni sa nga kalihukan sa probinsya. Human nga libuan to ka mga kato nag-apil bitaw sa Milo nga dinhi gyapon sa Actually lang mo doon ang atong pagpahalipay sa atong mga kadagkuan sa Milo. Muna lang mo doon sa atong
ay kay liw ka taon day kay ga akong matapod galiw-liw po day kalma lang day hindi kasi basa si Saka ako sa mata si ana no kaya di naman to memorize ang mga anan Mr. Willie Di Campo of course atong business unit manager and vice president sa Nestle Philippines and Milo National Executive Board Roby De Vera ang atong sports executive and Lester Castillo and of course kang general manager president Eldipe nindot kayo and sa DepEd family lambo doon mga 5,000 ka bata gikan sa lain-lain nga mga probinsyang dakbayan sa Mindanao kung ang bata magdula pareha kang Alin o kang Becky mga bata pamantaon ni sila diba Master Becky grade 2 all the time mauban gini sila mama o papa pwede tugulan nila sila nga maglakaw-lakaw nga sila lang pareha kang Lambulin ito kanis Lambulin ito mga siyang papa paabot din si Becky ito yun ni Attorney Alwin din kasi hindi mapapag ba no so anyway sa 5,000, that's times 2, 10,000 katao. Kanang 10,000 katao mga igsuon, mo gasto na nag-usa ka libo kada ulo. Bisan na kanang 10,000 minimum, pinakagamay, 10 milyones ka pesos na nga nagtabang sa ekonomiya sa Cagayan de Oro. And una alagi lambo doon lambulin kanang mamaligi ay sa banana queue ice water ice candy ice drop tri-motor tricycle motorila jeepney taxi muna ang 10 milyones lambo doon na nakabenepisyo atong Milo nga Little Olympics sa Mindanao kasi bisan og ang among activity lang sa lalawigan sa Misamis Oriental pero inyong makitaan nga appeal sa benepisyo kamo sa Cagayan de Oro nga vice versa pareha na sa inyong kung napod may kalihukan, dako pong posibilidad nga ma-appeal mi. So thank you Milo and congratulations GM Prexy, malampuson malinaw nga pagsaulog sa ika-21 nga Milo Little Olympics dinha sa MOISC. Yes, so Moist na to, no? So, congratulations sa tanan nga nagpaluyo sa maong nga activity. Grabe din kadako, no? Imagine 5,000. Di kay ko ka-relate kay digid ko ka ng sports-minded or ang sports digid mo gamind sa ako. yung pa rin Pilipino na ba yung sa December, di ba? Oo, gani, Kasi posible makuha ito sa tunaan ka-team, ko di ba? ninyo. Sa ka-team. Anyway, congratulations. Kaya si Eric siya malambong buntago wag lambo doon wa na ko malhatod si Amy kaya nada si kuno sa 116 Foundation Day karon sa Santa Rita College si Eric iklaro niya okay good morning Hi Sir Eric Mabilin so moving on lambo doon for sure yung ato siya kadako no nga activity ga-hold din sa ato no kay syempre pud nakita sa for sure sa ato ang mga stakeholders na safe no Tinodo sa Misamis Oriental ang Moist labi na nga mas gipalig-on karon ang management so ato ta speaking of kanang peace and order lambo Governor Bambi Amano sir sa milabay nga semana na dako sad kay nga turnover ang imong gibuhat and this is again no pagpakita sa imong dako nga suporta diha sa kalambuan o pagmaintenar sa peace and order situation go. Sorry. No, nag-track ang painopod si Edwin Iyo. No, nga siya si Christine naminaw pud karon. Ang matong kinsa ni Christine niya pasabot pero naminaw. Siguro siya karon sa duol sa ni Christine. Morning dia Christine. Ay buntag po din na lambo doon lambolin. Nahin kamot ta nga makatabang yun sa atong kwerpo sa kapulisan lambo doon lambo ug layon ni ana dili lang kay sa ilang pagpanginahanglan sa ilang financial sa ilang pagpanginahanglan sa ilang pag-checkpoint labi na pagsulod ni ining gipahigayon nga martial law nagtabang ko sa isa sa pinakadugay na kay nilang yangungo nga wala gyud matagaig pagtagad ang kaning komunikasyon radio equipment unsa ni nga radyo dili ni radyo lambo doon nga pareha ng AM FM taon nga naminaw sa ato karon radyo ni nga magamit nila sa ilang komunikasyon kaya matag munisipyo 23 kini sila lambo doon duha ka syudad
nanghatag kita og gitawag Bravo or base radio na magamit nila sa komunikasyon. Apil sa base radio ang antena niini og AVR kanang auto voltage regulator para bisan og mag-fluctuate, magsaka, mag-brown out, dili mapektahan ang kagamitan. Alayon ni ana, doon na pud ko'y gitunol nga tulupod ka radio nga handheld. So doon na ilang Bravo nga mabilin sa ilang stasyonan, kung doon ay Mulakaw, pwede magdala og handheld radio para sa ilang komunikasyon. Dugay na kay nila ni nga damgo nga wala gid matagay pagtagad. Og ngani giapil pa nato ang kanang PPSC ba na, RSPG, giapil nato paghatag 28 to atong hatag ka mga radio initial. Apil ang atong PHQ og katulang mo doon tunol nato kay ang ato mangkong katuyuan nga dagan sila reklamo nga usay ang ilang mga checkpoint dili respetaran. Anang itawag daw gahardolon. Ang uban kuno lambo doon magpasumangil gani nga imbis ila pang tanawon ang likod moabanti na hindi na nila malakag. Kunya usay taon wala sila loan alone. So karon nanay radyo ilang magamit lambo doon. Akong ehemplo na mahitabo sa El Salvador. As example ehemplo Simbako. Unya kung na mahitabo sa El Salvador, doon ay mga witnesses maingon nga gidagan paingon sa balik sa Cagayan o baka paingon dito sa Lugait. Kung El Salvador, pwede na siyang ma-checkpoint nato sa Upol, pinagi isaw katawag sa radyo lang. Nga mo ni nga sakyanan, ang butang nato naka-violet, ang suspect, ibutang nato, bulaw gamay ang buhok. Blandi ang buhok. Oo, nag-lipstick og pula. Kanya nakariyo puti. Na ay labi at bell nga patik. Oo. For example, so dali mo nakpalam mo doon. No? And kung paingon ko siya dito sa butang to dapat sa illegal side. Yun siya nga dakuon nga tao. Nakaitom. Pero kop-kop og buhok. Kop-kop og buhok. Nakaitom na dalang bag. Dalang bag. Naigisipitan nga papel. Gwapohon. Hindi ka pun gwapog yun. Then Nakasako ang isang poet. Positive ang negative. So anyway, dali na to nga masikop. So, ang nakanindot kay mo ni ang pinakagwapo nga model sa PPP, kanang Private-Public Partnership. Ang provincial government magatag sa radyo, antena og AVR. Ang PDRRMO mo maghatag sa training. Ang ila dayong i-train nga radio operators ang NUP, kanang non-uniformed personnel sa police. And cooperation din sa police. Ang sa private sector dayon si Mr. Roger Chu po naghatag og tabang siya mag-maintain sa mga radio sa tanan nga atong ipang tunulan lambo doon. So, higsoon Yaban kang Director Bagwani sa DILG, kang Provincial Director Destura, ningkamot nga makahatag og tabang, and hopefully mas ma-maintain pa nato ang kahusay ug kalinaw and peace and order sa lalawigan sa Misamis Oriental, labi na nga ang atong batakang programa maura bagyod ang turismo. Diba? Lang yun kaayo nga solid kaya ang peace and order situation. Yes. Kung dili lang po na peace and order go, apil po siguro ang atong mga disaster response puhon ani, simbako no? Ay, appeal kay malig man siya Shangri-La. Shangri-La is the call sign sa atong base yan sa Kapitolyo Provincial. Nabuntag po din ang board member Gerardo Boboy Giant Sabal. Pero nakitaan man nga naguban-uban o sexy. Pangos ang agtang. Go, Mare Mayet! Hello, Mare. Nano binoto nga nako kayo og kuan diri band-aid no? Ang dahilan. Di lagi mag-escort so good, no? Kani ko apon yung text si Matt Vallier, no? Aton GSO Gov, maayong buntag. Pasalamaton kita sa mga Miss Orques, PDRRMO workers sa Barangay Samay, Dumarait, Rosario, Barangay Uno, Balingasag, sa paghatag sa ilang kooperasyon panahon sa Barangay Bambi last Friday. Ilamang team ang nakapadala. Thank you kay Matt po. Matt actually has been doing very, very well, helping us actually implement our programs. In fact, bisan na siya sa GSO, pero pagkauban gitaon siya sa mga turnovers. In fact, takes responsibilities during sa turnovers. So, alam mo doon? Okay, malambong buntag, Misamis Oriental and Cagayan de Oro City from Materials Testing and Quality Control Division of the Provincial Engineers Office. Misamis sa Engineers Office. Andrew Gapuz, good morning. Nabasa na ako.
Hinihintay lang po sa bell kay mo. Kung may appeal bella, o bella, panog daw ka. PDR Binuangan, PDR Ardayawan, MCC Mulugan Satellite Office. Good morning. Yes. Sir Andrew, may buntag. Ugma, Mantika National High School na sa ta. Kudkud ka good. Kugma. Actually, Aline is our ambassador for the youth. Kung sa inyong buhaton sa Mantika, Lambolin, balos sa amin kita yung mga utana. Sige, so matag Sige. panahon, no, nga matagan kita gigayon nga makabisita. Dili ka suspect, ani. Dili ka. Teacher ko, ani. Okay. Source speaker. So, Ah. every time, mga kaigsunan, no, nga mahatagan kita gigayon nga makaadto, bisita sa mga national high school, senior high school, junior high, gapahigayon kita og AHYDP or Adolescent Health and Youth Development Program Orientation. In, no, kauban nato ang tibuok team sa Provincial Population Office nga atong pagatudluan ang mga kabatan-unan na labuton no Bob, sa mga biological changes. Wow, Like, biological, sa ilang, oo, sa ilang lawas, no? During their adolescent years. Kaning teenager ba? So, atong ipasabot na nga ang gakaitabo, dili lang diha sa ilahang mga panglawas, kundi ato sila mga emosyon. Sa Okay. ilang mga cognitive, sa ilang mga pangutok. So, kung maka-crush, dili magpadala diretsyo, kay kasi pagkaugma, ma-turn off na dayon, kay garambol pa man. Lagi, ang dili puto magpadani ng lugar sa mga kolor-kolor sa Oo. buhok, kana, patasta sa buhok. Oo, ay hanang mga 30 na, sama nato, no? Wala naman padaan na. And yes, of course, we talk about teenage pregnancy o ang mga kabataan, lamudon, hindi nila Yes. maayo nga, pwede nilang ma-experience kung magpalabi sila sa ilang ipangbati, isip adolescents, no? Correct, oo. And of course, ang atong more ga-i-push yun lambo doon, ang kaning mga positive na to reinforcement. Kung unsa pud ka maayo, kung magtanol sila sa ilang pag-eskwela, unsa ilang makabuot lambo doon, kung mag-focus sila diha sa ilang pagtuon ug sa pagpaningkamot nga maabot nila ang ilang mga pangandoy. So, tomorrow na. And also, ga-discuss po ta kung makauban ang atong team sa PIDEA, pag-discuss ta og drug addiction. That's nice. Lambolin. Okay. Pila mga laws nga nag-govern. Balaod. Mga Akana. balaod. May din na programa ra ba na itong presidente? Yes, nakakita manggod nato sa mga survey, sa mga studies nga maskin mga batanon pa kayo, maskin gani grade 6 and first year na din tayo na nalambigit na ana. So ato ipasabot. Yes, so so- watch out for us na sa mga mantikaw nga high schools tomorrow. Yan. Wow, kapuha ka nga message, Lambolin. Read it, please, Lambolin. Sa pinasandi kilo ka pagbasa. Ano yung mo graduate na? Sabi na tayo ko, live stream. Good morning, Gov Bambi, taga-Patag CDO ko. Ga-support ni kang Miss Millennial Philippines. It Bulaga. Na-amaze me kay Chada naman di ay ang Miss Or. Wow! Thank you. Pati sa Twitter, dagan taga Luzon, nag-ingon. Gusto sila. Sige, ata si Patiwas. Sige. Maluhin mo Sige lang, Bel. Sige lang, Bel. Maluhin mo. Relax lang. Relax lang. Ayaw ka tawag si Becky. Belo, sige tawa, Belo. Sige. Nindot na daw gig kaayo ang Yes. Or. Okay, thank you. naman ginang siya. Porta, we need it more. Grabe ha, nakita na ko sa mga thousands of comments. So kad atong video na nag-endorse gid og ayo ni Miss Millennial Philippines, Misamis Oriental Verge Chi. Atong kanang mga waterfall, no, di ba? Ug atong mga pagkaon daghan gid yung nag-ingon. Yes. Want to visit Miss Or. Yeah! That's what we Mga want. abroad sa dito daghan kaayo nag-comment. Really? Next time, Lin, atong basahon, Lin, na. Yes. I-print nato next. Atong i-open para Yeah. yun. Atong i-open. Ano Eh, nato? si Sir Dudes, master kay siya dana. Suspect naman na, nakaitong, kukubo. Yeah. Pakita tayong suspect na to. Pakita. Suspect. Wala si Dude. Wala mo suspect, no? That's Dude, suspect. Ay, Sir Yeah. Si Mr. Ryan Agoncillo o si Sir Alan K. nga mga host sa Itbulaga. Yes. Naay nakaingon sa ako nga avid fan kay siya sa Itbulaga. So di daw siya maka-miss out. Okay. Sa kanang Miss Millennial every week or every day din na may picture. Okay. So first time daw gito nga niingon silang Ryan Agoncillo nga unsa how to get there kasi gusto namin pumunta. Wow. Yes. Thank you, Burge. Yeah, thank you, Burge. Thank you. Okay, so mga kalambo, nagkaparin ko mo sa pagsunod sa ato ang tulumanon sa probinsya, mga kalambo, kauban po na ito amahan sa Luwigan, Governor Bambi Mano Lamboaling, di ba?
So, kung doon naging sa ipaabot ng mga mensahe lambualin na sugyot sa itong panaguban karon, ipaabot ka na mga kalambo pinagi sa pag-text sa mga smart sa subscriber. Muna yung numero 0950-933-3562. Samtang sa Globe users lambualin. Yes, pwede ninyong i-text sa 0977-1818-769. Oo. Alam mo, Lin, walang Mm. basin puhon mo ang hirita kang SM ani nga. Mudugang itag oras, no? Oo. Kaya mo kuwang kahit Nala 30 minutes question karon sir. nagadugan ka. 30. Very good, very Oo, good. pero mura kulang paghapon. Hindi na trabaho ano ba? The first part of work. Lin, basta galing Lin pa dito. Mga message ni Bell, no? Yes. Always me, naminaw diri sa Lanao, Alubihi. Great po na mo ang umaabot diri, Lanao from Danny Boy. Umabot na. Umaabot. Oo. Okay. Ayaw ka iliw ka. Muna to siya. Ayaw kong taglambo doon. Katong among silingan, na operahan sa iyang kidney, hangtod karon wala pa man sila nahatan Nahatan. schedule. Ato Ato ba? kami last February, nagpatabang unta niya hangtod karon wala pa jud mi na textan. Okay. Palihog ko ang ngalan, di lang na mo basahon. Yes. Yung telephone number. Kay akong paatuan karon sa atong MBC or baka nato sa satellite office na sa Miss Orcares Yes. Linaw man sila. Oo. Saan nila mo doon? Okay, kumusta Gob? Gikan ni Luloy sa Maribuhok. Boy. Matuto, good morning sa inyo tanan ug sa pinalanggang Gob na anak sa among pinalangga na Mayor Dungkoy, taga CDOMI. Salamat ko Bambi nga milambo gyud ang misor. Yeah, we're doing everything. Nga? So, milambog yun ang Miss Or sa imong pagdumala karon. Okay. Kailangan, no? Kulang pa kayang 24 hours. Oh, Kaya kayo mong padul sa 7 days. wala makaila og unsay holiday, di ba? Oo. Karon pa mi nakahibalo nga aduna tay 70 ka falls. Dili na ta mo adto sa laing lugar. Tsada ang Miss Or. Salamat Gov. Chris Diri, CDO. Yeah, good morning, Chris. Yeah, good morning. Jesus, if you can only see our waterfalls, grabe ma-amaze. La- I'm visiting lagi. our waterfalls here. Ay, lagi mo pretty-pretty sa layo. Na Lagi. Gusto mo hot spring? Nice ako, di ba? Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Kung gusto mo cold spring, nagya po nila sa lalawigan, di ba? At Dito yung kompleto. Oo, di ba? So, di na kinalan ng biyahe pa. Sorry. O, mga gwapa o mga tagas, nara. Suspect. Para suspect lang mo doon. Suspect. Okay, sa board member Boboy Sabal sa nakamonitor po sila karon. Ayan. Yung sa tayo, nain nasama yung ilong, ano to? Ano siya? Ano to? Sakpan man ni Marimayet. Kadumdum ko kaniya to ka pare Roldan Lagbas Baanhing board member. Kato ya maling man na maling. Basta maling kabalo na board member Buboyana. Og tanan nga mga subuki ng mga basketballista kabalo ng maling nga storya. Na bago karon kang board member Buboy Sabal flower vase na. Flower vase. Sige, okay, kini Governor Bambi sir, mga po ni nakapatandog karon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Husgutan ng gihapon sa Kalambuan. Doon na ikabat sir sa 500 sa 18 milyones na para sa atong kalsada ni sa lalawigan. Si MGP ang tawag ni Provincial Engineer Lester Bolo na dugay na ni nga program lambo doon actually. And subo lang kay wala ta maka-avail ni sa kaning administrasyon sa nasyonal kay ilang mga politika pag-ayo lambo doon lambo ko may numdumo ang atong Seal of Good Local Governance sa 2015 giatag nila 2017 na 2 years after. Grabe no, grabe ka dili. Ang rason lambo doon lambolin kay nauwaw day kuno sila nga tagaan ang Misamis Oriental kay ang Cagayan de Oro wala makakuha nga kauban nila sa administrasyon o partido. So para kuno tabla nga dili mawawan ang Cagayan de Oro wala na lang pud gihatag ang ato sa Misamis Oriental. Pero subo kay lambolin kay sa ilang gibuhat nahikawan sa katungod sa proyekto ug kalambuan ang katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental tungod sa ilang kahakog, tungod sa ilang laog tungod sa politika ba tungod na lang lugar nga para dili mo makakuha inyong dalahigon ang akong mga tao sa lalawigan kanang 518 million
Oo. 518 milyones nga proyekto lambo doon, lambo din sa ato ng CMGP o Kalsada Program. Kung wala unta ta bitaw nga gipihig atong 2015, doon na pailain 500 per year. Kung yung kwentahon, 1.5 billion to. Ay, kadako ba ng tao? 1.5 bilyones to nga proyekto nga nahikaw kanato og sa katawhan sa lalawigan lambot So doon. that's dapat 500 15. sa 2015. Oh, 14, 15, 16. Okay. Oo. 14, Sayang. 15, 16. 500 million to. Okay. Tungod giwala nila giatag atong SGLG kani atong katong maldita nila nga sekretary sa DILG kani adto. Data. Joldeta. Joldeta. Wala gitaw na ito madawat. Isabot ko ang atong provincial ug regional office ini sa ubo sa sa region. Kasabot ko nga mando man pod sa ilang kadagkuan. Pero wilad gid kayo. Pero karon kang presidente Duterte, lami kayo. Wala magpili sa bulok sa politika. Wala man ko magsuporta kaniya. From kamoy ko sa iya kay presidente Binay man ang akong kandidato presidente. Kung bisan pa man ni ana, wala niya hikawi sa proyekto ang katawan sa lalawigan. Mauna ang 500 million na buton. Ana nga kwarta mo semento sa dalan, dili graveling ha, dili tulid semento sa dalan, gikan sa poblasyon mantikaw o diya taman sa naguba paingon na atong paningkamutan nga maabot sa Limonda. Kung moabot sa Limonda, Okay. depende sa pinakalayo nga barangay. Mo diya pod kwaon ang sumpay pag semento sa dalan gikan diya sa hasaan paingon dito sa Kumaod, Claveria. Claveria. Oo. Ay, kay nung dong ko sa una po na to nga mga programa mo na nga mga dalan ang I-pang-mention nila. Final. Yeah. Okay. Kang Kapitan Kantutay kadumdum ka Jerome. And kanapon nga dalan gikan diya sa Baliwagan na putol nga pagsimento paingon po na dito sa Farm Bugas sa Claveria gyapon. Hopefully unya kagahapon lambo doon lambulin alas 11 na may nahuman sa opisina Engineer Bolo. Sa gabi Oo, alas 11 kay nahuman sa pagpanlista. Panglista wala pa mi na mauli ha. Pagpanglista pa lang sa mga provincial road, no? Dito si Engineer Lester Bolo, si Engineer Lolong Valmoria, Engineer Tessie Gales, no? Dito po lang mo doon si Board Member Boris Actub, Okay. Board Member Boboy Sabal, Board Member Wayne Militante, sa iyang anak si Choki Dalahig, no? Dalahig, oo. And dito po si Attorney Vertudes, si Iris, silang former Mayor Intot Puertas, LVT, Buboy Akain, and dagan basta puno Matt Valieser basta puno kaya mo opisina kagabi kabalo ko sa gibuhat gipanglista na mo daan tanan provincial road kaya maningkamot nga mo apilar na pwede bang makuha na to tong atong 1.5 billion nga gihikaw sa katawhan sa lalawigan sa kaning administrasyon kay kung imong itotal lambo doon lambo lin ako gyud gibutang din hiya Nagyod, akong ipitsuran lang lambo doon kay di nam ko kabulong ka alas di man ka kulang may dalang pagsulat atong agim gis manok no okay na ikaw no lambo lin mo nang total nga length sa atong highway Sobrang gid ang blackboard. muna kanang diya kanang 733,624 kilometer. Oh. Taas kaayo, 733 Kung itasin na nimo ang pila na imong bill. yeah, Becky, kanang 733 daw sa imong calculator at 15 million per kilometer man karon ang budget? 8 inches kay baga di naman tatong 4 di na 8 inches So, divide. multiply Multiply. 733 times 15,000 15 million 15 lang 15 so mga 1.9 billion okay. Kaya ang tagid kung wala pa nila gipinoletika. Actually kung wala bitaw gi politika tong 1.5 billion, hapit na masimento tanan provincial road sa Misamis Oriental, no? Kanino lambo din ang 633 dili pa ni kompleto tanan na kung more or less kung makompleto din mga 750 770 kilometers ang provincial road. Kung wala lang unta tagi politika halos tanan na semento na unta nga mga dalan. Tanawa gud unta mga iso na taas lang good kay na sayang nga pero I really I want to make an example ba no
Pwede mo. Aman ta magsugod sa putang nato sa Initaw. Okay. Kamilon Sinalak. Pagahan Puntakon nga dalan. Bubutan Kamakan nga dalan. Bubutan Kamakan. Tubigan Andales nga dalan. Himangpang Marog nga dalan. Sinalak Tagpako nga dalan. Og Kamarin Malapoy nga dalan. Total guna sa Initaw lang 25 kilometros. Bagalan ng munisipyo ganit Lambot, Lin. Lagindingan. Okay, Lagindingan, sige, Lagindingan. Lagindingan, no. Upol, alubihit, Lagindingan na ra. Ang Lagindingan, unta, no. Lagindingan, Lourdes, Kalabay-Labay Road. That's 10.5 kilometers. Lagindingan, Kibaghot Road. That's 2.7 kilometers. Lanao, Muog, Tubahon. That's 4.6 kilometers. Mauswagan, Tubahon. That's 6.5 kilometers. Kibaghot, Tubahon, 3 kilometers. Lagindingan, Gasi, 0.8 kilometers. Gasi, Liberty, 1.4 kilometers. Total, 29.5 kilometers. No, kanaunta tanan nga mga dalan. Kung wala lang gipolitika sa kaning gobernador o sa katong kaning administrasyon sa ilang sekretarya, no, sa DILG, daghan na kayong tadalan itong nasimento. So muna ang kalsada program CMGP Lambodon, Lamboli. So kini karon nga budget Governor Bambi kaning 580 million ready na for implementation na, sir? Yeah, actually nana ang pondo karon sa atong panudlanan sa Treasury. Nana sa bidding process and palangan ma-implement na. Nagpasalamat naman kanato si Mayor Tony Baculio. Okay. Tungod kay lipay na ko na siya kay mautulungan ko ang dagway sa Mantikaw. Kay kanaray ko nung adalan ang nakabalda sa ilang kalambuan. Lagi kayo yun siya sa library. Ma'am Rachel Pahara. Okay. Of course, ang PSEM ko sa Damina o ang atong PW sa Yungod, Romanians. Okay. So nagkumitos na karon. Pwede ba move on ninyo ang month sa pag-renew Ano sa to? ano, Kadya sa? patient into 3 asa na pag-renew sa patient into 3 months. Okay. Ubos pa. Nara. Pwede pa mo baan ninyo ang pag-renew sa medical assistance para sa dialysis patient into 3 months kay karon 6 months man jud from Jongjong ni Higos City. ako ang ipabuhat og proposal na si Lilay Ukot, no? Lilay, baliw ko ang ginahangyo gikan sa 6 months ang atong interval sa atong tabang kung makaya ba sa atong panudanan sa 3 months. Dili ko magsaad mo igsuon kay si Lilay Ukot may nakabalo. Kay siya may atong provincial coordinator sa PDRRMO pero kung makaya nga nung dili good. I mean sa Miss or Cares kung makaya nga nung dili good. Oops, Attorney Mateo. Uy, nice uniform. Klaro kay Torn. Thank you so much, Torn. May punta. Lagi. Okay. Mo ba nang wala lagi logo? Mo ba nagreklamo sa mga babae nga walay logo? Ang katong Monday. Monday. Okay. Okay, matubag o Bambi nangina mi ron sa barangay 5 Balingasag sa mamayo nimo nga nabuhat para kanamong tanan sa Misor from BW Aldi Acosta. Morning, Aldi. Morning. Mga buntag, dami na ako maigsoon sa hasaan o Cagayan de Oro gikan ni Lulong Padayon, Pilipino. Kinsa ba kani nga lulong? Basta ka So short man siguro ni Lulong. Lulong the Great. Siya nakamata. Siya nakamata. Sige, BW June Binales Kasilo Taguluan. Mr. Kers Balingasag watching Facebook Live. Okay. Wow. Go, please help Barangay Elementary School of Waterfalls Balingasag grade 6 and 4 classrooms nga murag mga pigiri. Thanks daan go. Okay. So karon namin naman si Jerome. Kundi si Caroline, Caroline, congratulations sa pagminyo sa iyang anak. Caroline Neri uninonong. Baliw ko ato barangay 3 o 6 ba to? 6 o 4. Grade 6 and 4 sa Waterfall ang classroom. Baliw kong bisita, ko ay picture paliw Caroline katong tanawon kung sa itong mahimo. Right? Okay. And of course, balik ta sa itong mga isgutanan, go Bambi ag Lambodon. Aking napod na hugna sa imuhang barangay Bambi, ang gipahigaling po last week. Yeah. Asa napod
nga mga barangay ang maswerte nga nakadawat no sa nagkadaiyang nga mga beneficial programa go. Tinod na Lambo Don, Lambo Lino, ang atong barangay Bambi tuod by the way Lambo Don, Lambo Lin, upat na ka team. Upat na ka team, no? Nganong i-divide na tug upat. Natay 140 ka projects pending for turnover. Oh, pila to? 140. Moabot pag yung Lambo Lin, ang 100 ka multi-cap. So, Agoy, mas 240. Dili na nako makayang ako tanan ang mag-turnover mga igsuon. So, hinanglan ako og tabang nato sa kaning tawag nato nga PSG nga grupo atong mga consultant sa pag-turnover. So, upat na may ka-team. Ako og si LV sa Team A, mura og ang Team B si board member kagawad General Manager Prex si Elipe nagpatabang nako sa iya. Ang Team 3 murag silang Intot Puertas man siguro, unya si Intot man siguro og kauban silang Buboy Akain, unya ang Team 4 man siguro murag silang Lilay pod ug silang Matt Cavalier. Okay. So mabuwag-buwag yun, unya basin og mabalaka sila nga di ko makaadto na mga igsoon pasayloan lang yun ninyo kay grabe nang gid kay kadagan ang trabaho. Sayod man mo nga kaniadtong dili pa kay bugat, dili pa kay daghan, gasuruyon mo ginako ng tanan barangay na muna nga gahangyo gid ko kaayo nga masabot, pero ang importante nga matunol ang proyekto para magamit na sa atong katawhan. So niadtong milabay nga Biyernes, pasalamat ko sa Team 4 ba nag-ato ka call? si Lilay o si Sir Valiser. Matt lang, Matt Oo. mo ng Team 4. So, ang unang giadtuan nila Lambo Don, Lambo Lin, ang barangay Samay, ang Balingasag. Upat ka barangay ni ang Balingasag, no? Nagtunol sila og worth 300k nga project. I mean, nag-turnover na. Unya, dapat na siya gitunol ani Cole. Agoy, kalayo ba kaayo? Anyway, nahat po na sila sa Rosario man ay mong itudlo, dili mo na Samay. Oo. Sunod din dito sa barangay Samay, dito ba sa barangay Rosario, alam mo yun. Dito sa barangay Rosario, we're hitting two birds with one stone. Yes. Duwa ka ang igon sa usa ka bato nga langgam. Mag-turnover at the same mag-inaugurate subhan dugang na po na yung project. Yes, ang gibuhat nato. So nag-inaugurar sa construction sa spillway nga mikabat og 300 mil 100% na siya nga kompleto lang po doon. Pag kumandahin, nag-turnover na po dahil og cheque. Kuman nga blessing, turnover na po ng cheque. 600,000 na ang turnover completing sa ilang farm to market road. I don't know if this is for 2016, 2017 kay 600k. So 300,000 naman ta kada tuig. Yes, so I don't know if 2016 or 2017. Then gikan din sa barangay Samay, giato sa Rosario. Gikan sa barangay Rosario, giato din sila barangay Dumarait sa Balingasag. Nag-turnover sila rito og Bambi Cab. Bambi Cab, yes. So, libay kayo. Napag-turnover sa multi-cab, nag-abot na lagi ng 50 sa 100. Napay 50 Napay pabuton, sus. Ingon nila, good luck, Christmas. Ko na. Wala yung una, Christmas. Nabit ako yun nga, non-working holiday. Di na siya interesado. Unsa na siya? Hindi, di ba? Wala ka itong kaniyado lang mo doon ba? Kaniyado sa Congress may lang mo doon. Bahala na, og mangitom na ang tangkugo na ito lang mo doon ba? Bali-baliwan na lang ito lang mo doon ba? Bahala na niya lang mo doon ba? Pagkusuro yun. They went to Dumarait, na turnover Bambi Cab, then ang ceremonial turnover pod og cheque na 300,000 sa ilang 2016 para sa pagtuliid sa ilang barangay hall. Yes. So gikan din sa Dumarait si Lilay and of course si Matt Cavalier, yato din sila sa barangay 1. Nag-turnover sila og line canal nga 300,000. Nag-inaugurate po sila sa barangay hall 300,000. Nag-turnover pag din sila og dugang materyales nga nakabat og 152,400 lang doon. Og niya ang tanan nga turnover lang doon. Muna gitawag nga big ticket katong basa. Dapat tayo mga gitawag dahil nga pakapin. Small ticket, no? Yes. Nanghatag ta lambo doon, lambo linog, mga sports equipment, duha ka bula sa basketball, volleyball, apil og net.
usa ka karton nga lain-laing klase nga mga tambal. Isa ka pud ka set nga medical apparatus para yung health center nila, blood pressure monitor, appeal digital thermometer, ilang timbangan, weight scale, kanang sunod lang bulin basaha. Lisod yung spelling. Despite manometer. Mo na siya. Sunod. Mo na siya. Okay, kani. Arang-arang stethoscope. Okay. And doon na pag-ipang tunol na to ang mga IKNB certificates sa Samay Tulo, Rosario 11, Dumarait 15, Barangay 1, 11 sa IKNB. And doon na po itong SPES beneficiaries, no? Unsa ko na imong CEPES naman EPES na SPES man beneficiaries. Murag EPES mura o ka ng kukuk. Wala ukok na EPES sa bali. Basta kay correct ko ang spelling sa manometer. And apil na yan ng doon ka sa akong OPV corn seeds. Isa ka sa akong hybrid corn seeds, no? And as nagadayon dahil mga dulaan ng mga libro para sa mga upat ka child development daycare center. So, comprehensive ka. matag barangay Bambi. Mo bitaw nang kada maglangan-langan ka may barangay Bambi. Gapangita dahil kasi nga mo go bigo. Sige lang kay upat naman ka team karon ang atong barangay Bambi. So dili na siguro na malangan ma-turn over na. In fact, basi karong hapon maka-meeting na ko sa mga department head nga i-ready na ang ilang mga PRs, ang POs para sa additional nga mga materials pag turnover kay mag-upat ka team. So pwede na lambo lini nga wanay undang ang turnover nato sa Kapitolyo Provincia. Kini sa duhat pa sa lambo doon. Good AM, tungod ni Miss Millennial, nasairan ko nga aduna di ay duhat wine ang Miss Or. Thanks for sa live, Miss Or. Wow, yan. Natin duhat wine. Kamu sa may bilita sa duhat, be? Be. 5, 4. Abdi ka Ay, humoy sa asin. na nagbumboy okay. Now, go Bambi sa kanina kalihukan kining barangay Bambi Lambuali. Kini nagatulpot sa kamaturan nga gipamatudan gyud sa probinsya nga wala gipaglantaw sa bulok sa politika ang mao nga kalihukan, di ba? Kay balingasag atong kuan dili ba to kalyado ang mayor diha. Pero karong panahon na grabe. Actually, Lambuton, tinuod na Lambolin. Sukad kanya ato wala man ko magpili sa bulok sa politika sa pagserbisyo. Basta mo duo lang sa Kapitolyo, dili na ko ikaw ang tabang. Kaya ka na ang kwarta sa Kapitolyo, dili man ang kwarta sa kauban lang. Kwarta na sa tanan. Yes, so Kani ato lang lambo doon, gadidaan sila. Nga mo dool. Oo nga. Bisan gud katong kanumdum ka lambo doon nga nanata sa barangay, dili madayon og turnover ang mga multicab kay. dili makatuwa. Dili madayon kay dili pa ato ang kapitan. Kapitan ba dili makaperma sa MOA niya. Ang sakitan ginako adto nga gidala na itong multicab sa ilang barangay sa bukid niya inaog bitaw din ang multicab pagbalik unya mga tao manghilak bitaw kay gila na itong multicab unya di pagid nila mapuslan tungod lagi sa politika. Pero gusto ko Di man pwede go, di ba? Nga dili ang kapitan dili ng pwede dawan. kay ang pag turnover nato sa multicab ang tag-iyaan ang barangay. Yes, Ang mudawat in behalf sa barangay ang moperma sa memorandum of agreement ang ato magyong kapitan lambo don lambo lin. So munang importante kay na ang kapitan ba po ang moperma sa cheque Yes. sa barangay. Ang krudo, ang gasolina, ang maintenance o ligid. So hindi ang magyud sa barangay kuwao na. So turnover nimo sa kagawan sa barangay, asa man siya magkuha para maintenance. Muna nga dili gyud pwede, nga dili nga to i-turnover sa kapitan. Yes. Ko nga ang mga tao no, danhin na lang gud na sa mago, kami Lagi. natagi. Ato subo kay taana. Pero karon dili. Kani sad kang Mayor Marieta nga Roa abogado. Dili siya kana bitawng kitid og mga utok nga politiko. Open-minded kay ni siya ba kaning mayor sa Balingasag nga kung ang iyang mga kapitan dili niya kanang galungan. Oh, Ang okay. iyang mando nga kung mo hatag kung kinalan mo unay mga taong makatabang sa inyo doon mo dawat mo no kay para man sa inyong katawan inani ni si Mayor Abogado si Mayor Marieta no Hindi na natanan leaders group. I hope no nga we will be partners ba ako I have been tried tested no katong PCL na to ang president no si board member Lucille Galiogo di mo yapon may kauban og partido panahon pero kinanglan sila sa ilang PCL activity naghatag 250,000 Yes. ang Nandito na yung support. wala tong ihikaw no bisan silang Mayor Mug
mudugot sa hitagom, no, muduol. Wala ko mahikaw, Mayor Lignes sa El Salvador City. Wala ko maghikaw. Hingog City. Hingog City, no? And para sa ako, mas maayo nga unta ingon ani nga dili unta magpatigbabaw gid ang politika, no? Kay gitudluan man gud sila kani adto sa kanhing gobernador nga pirmi lang politika, Correct. pirmi lang tutok sa politika. Ang ato paningkamot nga dili na unta makitaan ang politika kundi ang pagtinabanga na lang nato sa probinsya. So, thank you kayo Mayor Abogado, Yes. no, nga imong gitugutan ang imong mga mayor nga makapanghay project para sa inyo pod nga barangay. Okay. Kapila po din nag-visit diya, Gov, sa atong provincial population, no, na Oo. training sa mga volunteers, Oo, na oo, barangay, oo. no? Naagyod si Mayor Abogado po, dahil nag-speech yun siya, na iyagid po ng dimension sa iyang mga katawhan, na ako isip pag mayor dili sa Balingasag, dili kumutanaw sa bulot. Nang mo nang inanaw ta tanan mayor, no. Dili ang tao ba nga magtinabanga gid bitaw unta. Kanang dili kanang naiban nga ng presko pa kaayo bitaw sa politika nga murag isla ba? No man is an island ra ba? Yeah, We have to help each other ba? Anong promotion nato? Wala ba tamag kanang promotion nato lang mo doon? Wala ba na nagpili nga ani mo sa mga tourist sites sa inaani. Ayaw din kay kung saan na mo amoy. Dinira, di ba? Everybody. Open. In fact, happy kay ko nga si Miss Mortola, katabi tong mama ni Miss Philippines, Miss Earthfire, si Miss Mortola. Nag-appeal na siya active sa Association sa Tourism Officers ng Misamis Oriental. Upay ko ba ko, ma'am, whatever you need, I will show you that it is regardless of political affiliation. If you need, I will help you. Kaya akong damgo nga magtinabanga ta o makalambo sa atong lalawigan. Yes. Okay, so sa mga magkalukan, Governor Bambi, ato sa paminahon, ang pila ka mga mensahe sa mga That's katanit. nice, that's nice. Ato paminahon sa Barangay Bambi? Oo, sa Barangay Bambi. Okay, kay basi awayan ko ni Kapitan Solde. Sa Barangay Samay. Ato paminahon yung pamahayag sa mga magkalukan. Kining rehabilitation o Barangay Road, worth of 300,000. Kini siya sa una good sir. Sa nagplano ko nga budalan kong kapitan mo ni akong isingit sa mga tao kay ang kuan gud ani sir mga 100 meters is health center mangod. Ako nakita diha nga daghang kaayo mga buros, magagi, mga tigwang, mga bata makadigyas. Tungod kay medyo magulo siya nawalop. Muli akong isingit sa mga tao. So, niabot maging panahon nga ako ikaloyan sa Ginoo. So, mo gini akong giduol dayon ni Gob. Okay. Nga mangayo ko niya paraan ni siya nga mabudgetan. So, kayo sa Dios, gitagaan ko ni Gob karon niabot ang panahon nga mag-turn over me. So, salamat kayo sa among amahan sa Misamis Oriental nga iyagi kong gitagaanin ani nga project. So, daghan na kayo mga tao nga nalipay, mga bata, mga buros nalipay kay di na sila makadigyas yung muagi ani nga dalan. So, ang mga tao kung gihagat na siguro di na kalimtan. Gani sa unang panahon ni agi nga pinabagay ay pag singit na ko sa una nga isang ka lang pinabagay. Pero niabot ang panahon na dunay ni agi nga mga akong isingit nga pinabagay wa man sa matabang. So, ako medyo ko maulang pagdulo. Nga ano, inaana mo nila ang tao. Si Kiyaman, giling magod nato kuan ang panahon kay labi na o politika si Kiyaman ni giras tao. So ako ganay og naa sigub. Murag medyo kong pangurog ng istorya ani nga istorya. Pero sa aon taban nahuman naman dayon. So Okay. So, mo to, Governor Bambi, si Kapitan Solde sa Barangay Samay. Oo. Yes. Grade 2. Okay. Grade 2. Yes. Muna siya ang kuan lang molin si Kapitan Solde, small but terrible. Oo. Yes. Yes. Po niya na kapitan. Si Kapitan Ribalista po, sir, sa Barangay Rosario. Ato paminaw na yan mensahe po. Kapitan, karong hapuna, lain na po nga proyekto ipaabot sa probinsya diyan sa mong barangay. Unsa nga project ni Kapitan? lain na po nga proyekto ang ihatag ni Gob. Farm to Market Road nga naimutang dito sa Purok City. Dako kayo ang kalipay po sa mga tao dito nakita kay pikigid ang dalan dito. Medyo gid siya kalapok niya ang mga estudyante po magka-eskwela, magkalapok po ang ilang sapatos sa kung labi nag panahon sa tingulan karon panahon sa tingulan manang dako kay pasalamat
kinatibukan sa Rosario na lain na po nga proyekto ang ibubuo ni Gob diri sa barangay namo. No, so kana yung proyekto karon nga itulong hapon na kapitan kanang inyong road concreting ba na siya? Road concreting. Kana base kana sa inyong resolusyon nga gisubmitar dito sa Kapitolyo? So dugay na po mo nga naganto sa kapitan kita ka ng mga lugar kung panahon magulan? Taon-taon na gyud, wala pa ko nahimong kapitan, problema na kana sa diyang nakita. Okay, so unsa pa ilain nga proyekto nga posible matunol po din ni kapitan sa imong barangay? Kami mga barangay Riwanon, nagdahom gid mi nga dili lang unta kanilang taman ang amo ang mahatag ni Gob nga proyekto kun dili ang kining amo ang gidahom gid nga covered court. Tuloy murag namon po'y kasing-kasing si Gob nga katong inisyal na mo siya na istorya namon po si kasing-kasing nga iya pong paningkamutan nga mahatag po sa among barangay. Okay, so Governor Bambisa mo to si Kapitan Balista sa may Barangay Rosario. Oo. O niya dayon, lambolin, ato sang paminahon po ang kay human ato mga sa Rosario, dito rin sa Barangay Dumarait. Sige. So, Kapitan Ulano, Edgardo Ulano sa Barangay Dumarait, ato paminahon po. Karong adlaw sumobo na po na katong anak ng gobernador sa proyekto ni sa barangay sa Barangay Dumarait. Naging repair sa atong barangay home na 300,000. Usap katong nana po'y bagong pagkat yang ihatag ulit ng among working na disgrasya. Sa kanan sa kong mga nakawat sa Dumarait, malipayon sa tayo sila nagdawat ang among mga kabataan, wala mga school supplies ng ipangatag, ay mga kabataan, mga bola sa basketball, volleyball, apoy sa partners na ito hindi na ipangatag. Ako lang siguro sa pagkabot na mo, kayong pagpasalamat, pinasing-kasing pagpasalamat at sa ating barangay gobernador, sa Lamahigan, Gobernador Pampi Imanes, ang proyekto programa na iya kanana, hindi sa barangay Dumarait. So kini nga mga proyekto karon kapitan dako jud kay nakatabang po diya sa dugang pagpalambo sa imong barangay. At tinuod lang ang kini nga programa ni Gob. Gagmay ni pero para kana ko ipapin ni og kapalipay ng katawan kay makita magpapos lang kayo nila. Sabi na ning among barangay ko karon lang gari pero na kining among basketball court gari ay gihimo na mi covered court. Nagina-ina na mi pagtara. Okay, lambolin mo to si Kapitan Edgardo Ulano sa Barangay Dumarait, grabe ang kalipay. Di kiti madunggan na labo doon. Ang ilang mga reaction ba? Mismo sila mapasalamaton. Yes, ilahang pasalamat kami sa Bambi Amano no nga miabot gyud nga to sa ilahang mga barangay maski grabe ka lagyo Yes, ang mga programa sa paggamhanan sa lalaki. Okay. Sa katapusang barangay Tulambolin, ang barangay 1, Governor Bambi sir, dito po malipayon po tang gidawat sa mga opisyalis to kauban lugar si Kapitan Chastity Daco, ang bagong kapitan sa may barangay 1. Ang iyang mensahe lambolin siya nagkanayon. Okay, kapitan karong adlaw formal lang itunod ang proyekto dinhi sa imong barangay. Unsa sing proyekto kapitan? Proyekto ni ikan sa kang Governor Bambi Imano sa province. So gihatag kanamo ni sa barangay Uno. So kami karon nagapasalamat kay karon gid adlaw karong hapuna iyang intrigo kanamo ang among gipangayo kaniya nga proyekto nga line canal. Okay. So anong panahon kapitan nga wala pa ning kanal nga naa dinhi karon gipaabot sa probinsya nga proyekto. Kasi may tabo sige ka overflow ang tubig. Sulod gid sa balay. Aga sulod siya didto busa. Naningkamot gid mi nga kanang mabutangan ni siya og line canal actually. Kay perhisyo magid kaayo sa tagbalay kay naa man gid daplin sa balay. So gasulod didto ang kuan kanang tubig kung magulan. Okay. So buti pa sabot mahinungdanon gini para sa katawan sa barangay Uno. Oo, importante gid ka tanan siya kay Okay, so mo to, Governor Bambi sir. Sa barangay 1, Chastity Daco. Ang nakanindot po lambo doon kay basin bitaw abi sa mga tao nga gama-gama ra nato ni ba na imong gibuhat na pagpakita sa kamatuoran Yes, sa kalipay sa atong kapitan sa atong programang Barangay Empowerment. Ang Barangay Empowerment gatunol tag project tag 300,000, 300,000 matag barangay matag tuig. Sila magpili sa ilang project, sila magpili sa ilang proyekto, sila mag-implement, sila mag-bidding, sila magpabuhat sa program of works, sila gid ang magbantay. Muna nga dito manggani sa kining barangay Panyangan kang Kapitan Fabria sa Mantikaw 1.2 million nakahuman siya covered court
Wow. Sila na magkamot, barato Oo. kaayo. See, that's what you call the barangay empowerment. Lambo doon, mo rin na po yung mga mensahe na po doon. Okay, mayong buntag Gov kaninyo tanan ang among problema din sa barangay Magkarila Talisayan tungod sa kadaot sa dalan ang barangay Sibantang ug Mahayag simentado na pero ang provincial road sa Magkarila daot manghinaot kami nga matagaan kini og pagtagad kaming tanan nagmahal kanimo Gov. Yeah, actually, lambo doon, si Mayor Romel Maslog, nagsulti ka na ako nga, nagpalit po siya sa iyang kaugalingon ikwipo. okay, Kaya nasabot kayo. niya nga problema kung ano ang ikwipo sa probinsya. Manang Talisayan, be? Talisayan si Bantang, 1.9 kilometers. Walang gihikaw nga dahalan na sa ato nga dugay ra unta na siminto kung wala tagi politika sa kaning gobernador nga mayor ka rin sa Cagayan. Yeah. Apil po dayo lambo doon sa DILG. Apil ano yung lambo doon na ang dalan unta sa Talisayan na Talisayan si Bantang 1.9 kilometers. Mandahilag Makopa 1.3 kilometers. Bugdang Mapua 3.7 kilometers. Talisayan Bugdang 0.4 kilometers. Mga city kilometers unta na nga nasiminto na. Gamay ra gud unta kay na lambo doon. But anyway, ako nang padtuan karon sa atong taga-engineering nga dalan. Palihog lang kog text palihog kung ang ngalan o number para atong pasubay diya sa imo ang dalan ang project problema. Speaking Sana. of text, di ay si Ma'am Pilay nagpahinumdum nga hatag daw palihog og detalye katong naghangyo about dialysis. Ayan, sa inyo og palihog ko. Ayaw kailangan na kay mga manabay bigolas ni Mebe ba sige saan ba? Saan alam mo doon? Good morning, Gov. Okay ba ya ang panubig sa province sa Mulugan? Ang kanang sa LGU El Salvador na 24 hours mao dili gatubod duha man gud ang panubig sa Mulugan. Wow, thank you kayo sa pagtubag sad. No, magkatabang sad na sa informasyon sa atong katawhan, no. Yeah, so ang sa kadang isa di man ta makabuot ni ana kay sa LGU man na sa syudad man na lipay lang ko nga inyong napasabot nga kung napasabot sa katawan nga ang ato sa probinsya sa Mulugan di man gani siguro 100% para maayog lakaw. Sir, matabo, naami karon sa provincial road sa Gumaod, Claveria. Nag-operasyon na sa atong dala. Naminaw mi sa programa ni Go. Yes, Masimento na ginipuhon. Ay, punta Gov, magpatabang unta minimo nang mag-follow up among Comelec ID sa Comelec Lagunglong. 6 na katuig. 6 na katuig wala paghihapon ng release Gov. Okay. Minaman karon si Attorney Mateo magpabuhat og sulat ka address kang Provincial Director Revelo para sa hangyo niya ng mga pangig ID sa Lagunglong nga wa pa nila madawat sa Comelec. Yes, matud pa gudiem lang budon ipaabot ang among pasubo sa anak ni Lalay Jess o Gina Jess nga apo ni kaning Vice Mayor Luis Imano sa pagpanaw silang anak nga si Mafi from Aling V. Among pagpasubo kung tinuod, di mo gud na mo ma-confirm kay wala ra ba mi kakita niya i-text lang pero akong tinuod ang among pagpasubo. Okay, so before ta mo proceed no, labutangan Governor Bambi, gabi na kaayo kadaghan ang nga tunol nga programa nagkadaiya nga mga kalambuan sa lalawigan Yes. dito sa mga kabarangayan ug mga munisipyo pero wa gid nalimtan ni Governor Bambi Emano. Finally, ang dugay nagid kaayo gipasagdan girog ayo no sa kani gobernador nga murag nakapuli kita og gatulo tanan nasalot tanan og planggana sa opisina karon imo patuloy. Yes. Tell us more about sa atong re-roofing. Yeah, actually lambo doon, Lambolin, kung mag-ulan mga igsuon, baka nang atong mga texters ba, abi nila o sila ray gabalaka og ulan. Kaya ilang dalan maguba. Kami taon sa Kapitulyo, kung mag-ulan sulod sa 4 na katuig, kabalaka pud mi di na mahihap ang kadaghan sa computer nga nadaot kay nag-run sa mga refrigerator, aircon, uban pang nanginanglan o mga dokumento na nabasa kung mag-ulan. Sulod sa siyam katuig sa kaning gobernador, nagpakabungol siya ni Ana. Garon giabot ng punto nga medyo nakaginhawata kay 1.2 bilyones matong gihatag nga bilin nga utang kaniadto. Garon nga nakaginhawata medyo mga igsuon. Iprioridad na ako ang pagtulid sa atong atop sa Kapitolyo Provincial. Mukabat na sa 7 milyon ay 7 milyon nga atop o
puhon kung mahuman na siya lambo doon. First phase is 4.9 million ang record ni Nicole, and mo total na siyang mga 7 million lambo doon. And hopefully makasulbad na sa mga tulo-tulo din na sa Kapitolyo, makapanalipod na di na mabasa ang atong mga papeles. And excited gani po ko kaayo kaya para sa ako mangod lambolin mahuman na ang katahap kahadlok sa kanang mga empleyado labi ng mag-ulan kay udagan kita mag-ampo nga dili mag-ulan luoy ba pud ato mag-uuma kaya tabo gaampo nang tanga di mag-ulan para atong dili mabasa atong kagamitan sa Kapitolyo. So ipatutukan ko na pag-ayo kang Attorney Mateo, ipatutukan ko na pag-ayo kang Engineer Bolo. Saan nilang mo doon? Okay, okay. Mensahe sa pagbugodin sa Barangay Waterfall, Balimasag na unfinished infra puriculture center building 10 years na wala mahuman. Sayang kayo. Wa man mapuslan from Mitch from Balingasag. Kung si Mitch Balingasag? Duda. Ano sa dito na mo doon? Susunod dito. Sila sa Mitch. Sila sa... Paliyog ko, gwapo kayo nga kanang taga-anong panahon wala na human nga infra unfinished. Gwapo ka na taga-anong pagtagad 10 years na agriculture. Grabe. Ang ito ngayon si Dr. Benji. Ako na alay nalagyan Dr. Benji. Nag-log in siya sa ako. Okay. Dr. Benji Resma, palihog ko adto ina sa Barangay Waterfall. Noon ako na Periculture Center din napulo na katuig wala mag-function. Palihog tagay ko report anak karong umaabot nga Lunes. Okay. Yeah. Okay, sa medyo apikil kami na natong oras Governor Bambi taga pangayon lang ng reaction isgutanan ning at last nakagawas na gyud si Father atong pagpalipay sa Philippine Army, sa Philippine National Police, sa National Government ubos si Presidente Duterte nga ina yung naluwa si Father Suganob na mukapin og kulang 3 ka bulan na nasikop dito sa hugpong sa Maute. Yes, so tuuhang mga terorista. Ang akong pagpanghinaot nga unta na siya sa kapiskay sa iyang panglawas, gikalipay sa pagtuong Romano Katoliko ug labaw sa tanan nga unta dili na malangat matibawas mahuman na unta ang atong giatubang nga problema sa Marawi kay dako na kayo og distroso pod sa ilang dakbayan. Pero kita sa lalawigan sa Misamis Oriental magpadayon pagyud gihapon hangtod karon sa pagsalig sa atong presidente, magpadayon pagyud sa pagsalig sa atong armadong kusog sa nasod ang ilang gibuhat alang sa pagkabot nga dili mailog ang pagpanggobyerno sa nasod sa Pilipinas sa pipila lamang ka mga tao lambolin-lambuton. Okay, matubag as lang ni kung unsa kuno update sir sa eleksyon sa barangay? Eleksyon sa barangay wala pa gyud mi nakadawat sa formal gyud nga memorandum circular pero dunay proposal nga ibalhin siya i-move kun dili Mayo Oktubre next year. Nastorya po nako si Regional Director Provincial Director nato sa COMELEC ug aing katong usa ka higayon unya na siya sa ako nga kung dili makapagawas og balaod ang Kongreso. Kung wala dili makapagawas nga approved ang balaod ang Kongreso. Kongreso meaning isang man namang Kongreso dili Kongreso meaning both Senate and the House makasinabot sila. Mapadayon ang eleksyon sa Luzon ug sa Manila. Ay sa Visayas. Luzon ug Visayas. Padayon. Ang sa Mindanao lang dayon kung mahuman ang declaration sa martial law pitcha 30 sa Disyembre within 30 days kailangan magpahigayon ng eleksyon sa barangay. So posible Enero kung dili mahuman ang kaning ang balaod sa Kongreso o sa Senado ug maigsuon subli ayaw ka mugtuo na nangingon ko nga mga appointment magbabayad ug kay kana kung doon na gani mo makitaan nga muduol sa inyong bahin anang mga appointment sa barangay ang uban ra ba kuno kay kanhin akong mga empleyado sa Kapitolyo kaniadto nga nagpakaaron ignon dalan ninyo sa inyong barangay kung kamo barangay ang giduulan dili daotan
nga magmulangkob o mo-appeal ka mo sa grupo. Pero dala sa pulis, ipablatter sa nga mo ni nga mga tao ang nagduol sa inyo. No? Kay para yun nga, makita na to kung kanay ba sila legal, lehitimo ba, kay bisan katong mga original nga supporter no Duterte nga nag-imbita ka nako ni atong milabay nga Domingo dito sa isa ka hotel din sa Cagayan de Oro nga siya ay yun mo kumpiyansa kay na po yung mga lain hugpong yun nga nagpakaaron ignon yun. So, doon. So, Tinuod. tayo lang din kita mga kaigsuon. Lambo lin mo gilugway na 30 minutos. O man ano yung pinangga ni Bambi pang music. Mao na taoy kay mora og basi kula tawo na gito ni SM ani Lambo lin ba. But anyway, Panghisgutanan, sunod na po. Pero at least karon maka-pace na ta nakabantay ka, hindi kita gadali. Kaya natin ilain 30 minutes ba. So, yeah, salamat kayo sa extension amo SM and of course Ultra June and Girly Suwan, Attorney Ludan Kagawad and SM Mr. Ulbo. Mga iyang listeners, sorry kay baga na ba kayo siya listeners sa Ulbo. Wala nagkapaminaw karon sa iyang Ulbo program kay tungod sa atong programa. Lambo Don, Lambo Lin, Nicole, Becky, Bell, and Suspect Dudes, Engineer, ug sa tanan nga pamilya nato sa Ultra Radio. Mga igsuon, walay pagkabalhin, walay pagkautro, uban lang gyud ni sa partidong gamay, pero adunay prinsipyo ug baruganan bisan sa kapobriyon, padayon Pilipino. Okay. Ano yung nadunggan mga kaigsuunan, no? Ang ato ang halangdong amahan sa lalawigan, Governor Bambi Emano. So once again, amo ka mong imbitahon sa pagpakig-uban ka namo. Sunod, Martes na po. Yes, kita sa alas 7. O karon hangtod na sa alas 9 ang atong pag-uban-uban mga kaigsuunan. So before I end, ako din pag-hi dia sa Greenyo and Ovidencio family sa Michigan, United States. Wow. Wow, social. So, So, sila, gulba ka, international. Actually, at tinod, SM, galisod may igo, tungod man sa kanagan kay kag-text. Kay worldwide na itong text, worldwide. Pero actually, may man po makitaan nga ang atong program na kredibilidad. Yes, tinodo. Alright, so syempre, kini na lang si Elino Xtero Peñalosa, kanunay nagaingon, explore the amazing secrets of Misamis Oriental. So kaya naman po si Lambo Don Daniel ng Bilihon ang matagbaryuhan ni Palambog sa kanunay, Padayon Pilipino.